kini, usa ka konkreto may galang example. Kini mga galang sayop karon sa korte. No? Kay kini si Jason siya, di ba sa tamulaban ni ana napoy mga sayop na mga tawhana. No, di pa gumingon nga tama sa nang ilang ginahimo. Mali man gyud pag mupakatag kag mali nga balita. Para nako may galang mali is mali. No? Tama is always tama mga katropa. Na mga panahon nga magmukha kang bias pero ang imong leaning tuwa sa tama, sige lang. No? At least you are biased for the truth. Parehas ni mga pangitabo karon. DDS man ka, Jesus, bisa pagka 20 ko nimo yung nana. DDS lagi. Dadag saging. Di pwede DDX na pod. Unsa man ang DDX, mga katropa? Unsa ang DDX gab? Dadag santon. Basta tamulaban na kay mali man gyud pag kuan ka. Mabitaw ako sigihan ko ninyo kuan to ni Agi nga. Namatay naman ko no si kuan. Matay buhi pa. Buhi pa. Basta motoy hakaw pa buhi pa. Ya kay lagi, mag-amping sa tadi sa social media. But then again, biyaan ta na. Anang tawag ana. Unod anang kasuha. Aritas proseso. Kay di ba gud pwede nga ang due process may gala, basta na lang nato yamaan ba? Basta lang madakop tong kalabas gobyerno labira. Kaya kinis Jason sa gidakop adtong sa tong adlaw pitsa 30 sa Abril. Huwebes sa gabi May pang bidyoke na ko adto. May pang bidyoke na ko adto mga igala dito sa among sa to Jumira. May magkanta-kanta na ko adto, gidakop man to si Jason sa kay lagi. Pag publikar ko no, di man to cyber libel iya. Pag publikar ko no og mali nga impormasyon, and then non-bailable ko no. So, naana may gipagawas ang Korte Suprema nga basta ang imong kaso gani bailable, di ka pwedeng dakpon og Biyernes. Kinama ko'y tirada sa uban may gala nga patagamon ka ba? Tuyoon kag dakop og Biyernes para makatulog ka sa bilangguan may gala. Makatilaw kag may kulata sa mga tuwa dito. Namay nga nga style god. Pagpangipit man na, but using the process. Pero at least mga igala, Supreme Court ningon, basta gani bailable, ayaw dakpag Biyernes. Yes, basta bailable, ayaw dakpag Biyernes. Kaya kuhan mo na, manirado mang korte. Pagka non-bailable, pwede ra. Eh, sa pag-usang adlawan nyo, dakpo na diya, basta non-bailable. So, gidakop may gala, si Jason sa kay non-bailable ko no lagi. Sara po do mo kahuna-huna, nung anong non-bailable man to asa man tong gikang balaura to? Karon, gidakop mga igala sa NBI pag yun dakop si Matibag pag yun mga igala leader. Napriso siya 5 kaadlaw may isod gahapon pa nakagawas. No? Gahapon pag inintawon siya kagawas mga igala gabi na yata. Kabalo kag pila ray piyansa di ay? Gab 10,000 ray piyansa gab. Hinoon, nangayo og pasaylo ang korte. No, nangayo og pasaylo ang korte, mga igala kay nasayop sila. So kung judge masayop mga igala diya sa isgutanan sa proseso, ay kung inag sila Luis Torres na masayop mga igala sa ilang interpretation, sa balaod mga igala o sa impeachment, masayop na ay. Parehas anang ilang pag-utingkay mga higala anang AMLAC and then bank records and tax record of a private individual. I mean, I'm referring to Attorney Manasseh Scarpio, mga higala. No? Di ba ta pwede mo ingon, mga higala nga because Laila de Lima interpreted the law, tama na to. Di wala may nga nas balaod, God. Kinahanglan man nag-opposing views, may gala makita man nato diha man mo gawas ang tinuod kung magsungi diha. O mo ko nagpasabot nga tungod kay si Pastor Benny Abante. Si Boy Tila may gala niingon nga nakasala si BP Sara and then tama na ang interpretation niya may galas balaod dili. Nasayop mga dining judge may galas Pasay And remember, mabito nang sa mga huwis babalion ginang kanang inig-desisyon bito nila mga igala sa usa ka kaso may igala sa una, no, kanang labi naghukom bitay. Balion gyud ang lapis may igala para di na magamit sa susama pa may igala nga mga hukom. Balion gyud ang lapis di na isuwat og usab mga kaigsuonan. Pwede bang masayop ang balaod? Pwede oy. Walang balaod per se may igala could never be wrong.
based on the rationalism may galas atong konstitusyon o sa theory mga igalag asa nagikan. Pero ang pwedeng masayop di ang tao. Nga nag-interpret mga igalas sa balaod. Nasayop gani ang judge. Kaya ako mga igalag Jason sa mureklamo gyud ko eh. Hinuno nga may igala nga sa atong Article 3 Bill of Rights bagay igsoon. Section 1 nagkanayon that no person shall be deprived of liberty. Sa iyang kinabuhi, sa iyang mga igalang kabtangan, kung wala muagi mga igalang due process of law. And ang pagdakop is already step 1. No? Sa due process mga kaigsunan. Apil na to. Unya karon, you have been deprived of your liberty for 5 days. Reklamo kung ako eh. Di man day ko dapat i-detain rin ani kadugay kay 10,000 ra man day kulang. Musii day ko. Pinawa! Diba? 10,000 ra man day piyansa di ay. O i-detain ko ni mo 5 ka adlaw, so you deprive me of my liberty. So pwede day masayop ang proseso, pwede gani. Mawito na may gala mo, ato nang ginabantayan, kaya ang ginahimo karon, gina-weaponize nila ang impeachment process against certain politician or certain personality. Sara Duterte. Yan naman lagi nga, the same impeachment applied mga igala to BBM, patay man lagi diretso mga igala ang impeachment. Kay basta bias ka, politically bias, madouble standard ka. No? Walay na suko mga igala sa korupsyon sa flood control. Sila Tiriridon, you will never heard of them. Di ka kadungog nila may igala nga, grabe nga, rage nila, grabing kasuko nila against flood control. Luistro, hindi kakadungog nila. Ganugan, simply because damay ilang amo. Pinawa! O kanang mga butanga bay dayag na. No? Makita na sa tao. Makita na sa publiko mga kaigsuunan. Mabita na bisa kung saan nila mga political acrobatics nila diya may galaon sa ilang himuon. Nalubong gyapon ang rating mga igalang BBM. Kay ang iyang pagpakahilo mga igalag wala pagpanghilabot kunuhay ana, wala nag-iisip sa tao mga igalang respecting the kini mga igalang the other branch of government. No? Wala nagitanaw sa tao ngayon ni anak kundi gitanaw nila may katropa nga pagpasagad. Ingon si Attorney Mark Tolentino nga for the first time sa iyang career, pa siya nakadungog og judge nga ni angkon may galag sayop. Og nangayog pa saylo. Nangayog pa saylo gumikan kay, bay, dili to lali mo eh. Basi na tuo kag mo yung kag gamay ra man tong sayop pa, at least na prisog 5 ka adlaw Jason sa. Dili to pwede bay. No? Regardless kung mutuo ka o dili anang mo believe ka o dili, ako di man ko believe yun anang Jason sa. So una pa di kay ko fan ana niya. But what I'm trying to point out is the process. Sa balaod man gud kalaban nato o dili ang tao mga igalang, ang process itong tanawon. Tama ba ang pagka-execute? No? Wala ba'y katungod ba'y galang nalapas? No? Kay bisag kalaban ta, bisan mga igalang opponent ta, ako magbantay sad ko. Og ako sang dipinsahan imong katungod nga, kumahimo dili sad na malapas may galang. Di ba? So why labot may galang? Kuan ba na siya? May problema na. Pero pangutana diya may galang na priso ba itawon siya? Na-deprive siya may gala of the right to bail. Hinunua may gala ang pagpiyansa katungod na. Unless otherwise may galang imong sa katong mga non-bailable. Pwede dyan kaka-claim diya mga gala og piyansa. Kaya ang imong sa, pasan dakuha man sa. No? Katubang mong mga sa may galang pareha sa mga gihimo nilang saldiko. No? Kini mga igalang Pilipinas, nanay kawatan ni Tugan, di tuuhan. Si Saldiko ni Ingon nangawat mi. Uban ako si Martin o si BBM. Way mo tuo kay EI. Sabi no? Pagabot dito kang Sara, confidential fund, no? Katong transaction sa AMLAC. Kawatan gyud, kawatan. Ngano ni man? Balingag. Balingag ba no? So again, mga igala, tanawa, posibleng may tabo. No?
Sa ikaingon nato mga igala kani siguro honest mistake ni sa judge dita mga igala mo go beyond that. Siguro nawato na to honest mistake. But this implies nga pwede di itang masayop mga igala. Labi na kita di tabatakag interpret na ng balaod nga naman watay authority. Yan o, wata katamak anang law school. No? Watay otoridad mo interpret nga na mga igsoon. So samang paagi mga igala, di punta kasalig ni Abante. Nga tama gid ang iyang interpretasyon sa balaod mga igala. Masayop maganing judge.